nakakita na mo sa nabanhaw nga Hesus? Kinsay nakakita ta sa kamot? Pastilan. Kaluoy sa mga nanimba karon. Ambot apil bakang mga online parishioners nato. Si Maria Magdalena nakakita ni Hesus dili tungod sa iyang mata nga tawhanon. Nakita na niya si Hesus sulod sa iyang kasing-kasing, ang iyang pagtuo, ang mata sa pagtuo. Mautong pagkawagtang ni Hesus diha sa mata niya nga tawhanon, iyang gipangita sa Hesus ginamit ang mata sa pagtuo. Kita nakakita ta ni Hesus sa mata nato, kada gid nato kalawat, kada isas pare panahos misa nga kini ang kordero sa Dios, purti sa natong luhod-luhod nya wa day kakita. Okay. Lingi ay mong tupad. Ina ka nang musimba ka, kakita ka Ginoo. Pangutan na ba? Luoy kay kagwa ka kakita oy. Purtig yung luoy ah. Sunan ka nang sigitag isa, luhod pata kay Ginoo na. Nya ang pari muduol pa gyud inig pangalawat, inig-ingon pagid lawas ni Kristo. Amin. Gikaon pagid nato, wa ra nato nakita, gikaon pagid, gikuptan pagid pare. Pero ngano man nga mura magway nahitabo. Ngano man kay buta ang atong kasing-kasing. Ang ato rang mata nakakita, pero ang kasing-kasing wa motuo. Sige, kaduhang lingi. Ina nituo ka kana inig kalawat nimo Ginoo na imong gikaon. Na awa di bawa magi mulingi ang uban. Wa mulingi. Sige palingi, oy, sig palingi. Ana pa ang unahon. Mo gina siya, palingi-lingi onta. May na lang nang makalingi pa mo, tanawag maparalyze mo. Di ba mangandoy gin mo bisag usa na lang kalingi diri, lipay na kay kastanan. Karon ako mong gipalingi-lingi diha, mura mo mahiubos. Pero tanawag maparalyze, di ba ang kanang therapist so punayan mo ana-ana punayan mo ana-ana. Ana, di na ka gusto muling magsinga ay lingi on jud ka kay buang ning kuana kana ganing sana ugata ato ning palingi-lingion. May nang musugod morog lingi-lingi. Ngayon na ba? Look to your right, look to your left, and say hi. Oh na siya. Daro daghan na ba kay karon kana mga kuan inyong mga anak, labi na mga bata-bata pa, abisan ganig dagko na, gatutok ra gid sa cellphone di na gyud ka maong mulingi og naabay hugasan, naabay labhanan, naabay hipusonon. Hain ang akong mama, hain na akong papa, hain akong igsoon, di na kalingi. Siging tutok anang cellphone. Luoy kayo. Ting luoy. Na karon nganong nagpakita man si Hesus human siya nabanhaw tungod kay gusto niyang mahimutang magsasangyaw sa pagkabanhaw, mahimutang apostles, witnesses, preachers sa iyang resurrection. Kay karon ang mga tao naguol na gyud kaayo tungod aning kamatay, perting pinatyanay karon, patay nga gikas gubat, patay gikan aning mga kalamidad, patay gikan aning mga sakit, cancer, kidney failures, bisag unsa na lang nga kuan mga kamatay. Sige na yung patay, mga batanon, arang-arang pang tiguang kay dugay mamatay. Karong panahon na, arang-arang ang tiguang ay kanang niabot ang mga 80, 90, dugay kay mamatay. Sige lang higda.
Pero luoy sad kay di na sad hapit kalakaw. Na nasa mga batanon, paspas kay mo lakaw, kusog pa kay mo padagas motor, abot sa unahan, tikwahaw lang mamatay kay mabangga man. Labi na mga motor karon mga buangon kay tanan mo padagan, mga dagko pa kay mga motor, porti pang mahala, mudagan anang karsada, murag yung sila'y hawd, love, trill, ubertika na mga sakyanan, mahakugang lang ta, perti pag yung kusugag mga tingog, muragog magisi atong dunggan niya, lipay kay sila anak. Wag sila maghuna-huna, unsay mahitabo, mo counterflow, bisag likuan, sige yung overtake, mga na diya Trans-Central Highway, porting daghanang nangamatay na diha, ana mga daan ng dagkong motor, ang uban, wap akabangon hangtod karon, gibutangan pag kratsis, gibutangan pa og mga sumpay nga mga stainless ang mga bukton, mga tiil kay nga fractured tungod ng ilang dagandagan anang motor, anang daan, pertigyo daghana nang nangamatay. Magdidit sa kabit, patay lang gyapon. Sige, lingay mong tupad na posible na kang mamatay karon na. Niya hadlok kay tana, hadlok kayo. Kay wa man ta motuo, wa naman sad kaayo'y nagsangyaw nga naa di ay pagkabanhaw. Nga wa di ay kamatayon nga tinud-anay dinhis kalibutan. Why tinud-anay nga kamatayon dinhi? Ang tinud-anay nga kamatayon nga mo'y kuyaw kayo kadtog yung impierno nga gitawag og second death nga ana sa Book of Revelation chapter 20, ang linaw nga kalayo nga mao'y impierno gitawag og ikaduhang kamatayon. Gatuo kita nga kanang ining kamatay nato dinhi impas. Muna likay gyud, likay, inom gyud anang mga food supplement aron di gyud mamatay, di masakit. Nga magikoy kaila, sige inom og coke, wa gyud mamatay. Mao pay ipamahaw paniud to panihapon ang coke, ambot di ba kana mo kalit lang sa kamatay. Pero sakdi lang. Enjoy man sad. Coke is life man kuno. Ambot lang tinuod ba na perti man daghana ako mga igagaw nangamatay sa sige inom ng soft drinks. Pero na sa uban wa mamatay. Kanang inom magbuntagay giinom. Naman sa ko'y kaila nga. Sukad paggamay pa kong bata, magbuntagay naman nag-iinom, ligid nga si yutas kahubog, hangtod karon buhi pa. Pero daghan sa kayong nangamatay nga akong kaila, nga siging inom, daghan sa kayong nangamatay. Di na lang ta magsigi kahadlok aning kamatayos kalibutan, kay naay nag-amping sa lawas, taas ang kinabuhi, nasa'y nag-amping sa lawas, mubo rasad kay kinabuhi, nasa'y gapasagad lawas, nangamatay sad, nasa'y gapasagad sa lawas in our own standard sa pagpasagad, buhi pa. Pero ang pangutana, buhi ba kaha sila inikahuman din his kalibutan? Sige, lingi ay mong tupad. Ing na buhi pa ka, inikamatay ni mo. Ing na ka no? Ing na buhi pa ka kay kamatay ni mo, nga sige magkagpaningil anang utang. Kanang sige ni mong maintain anang imong kabit, nya presko kay muglawas, sige mog date hapit kada semana katulo, buhi pa ka kay kamatay ni mo. Sige mong kuyog anang imong uyab kay mga teenagers pa mo, mga estudyante pa, sige pa mong tinukhangay bisag way kasal, mga lagsi kay mong lawas, buhi pa ka mo ikamatay ninyo. Sige kang tigo man ang imong mga alahas, hala sudong anang imong mga alahas kada adlaw kay pertigyong ninduta tan-aon, sukod-sukod nga resliog nga riaring bracelet, dagko kay mga lusok ang imong bulawan, pero daghan kay kag gipaantos tungod ng imong 5-6. Sige kag patanto anang kwarta, buhi pa ka inikamatay nimo.
Ana. Sige kag pangural na imong balay, secured kay imong mga tanom, tambok kay imong mga tanom, dagko kay mga bunga, wa ginikuha kay imong mang pusilon basta mosuod sa imong kural. Buhi pa ka inig kamatay nimo. Sige, una-una ana, matay na magyapon ka. Dagko kay kag kwarta, dias bangko, minilyon, binilyon, pero daghan kay kag gipaantos nga imong mga empleyado kay gamay kay sweldo, imo pag yung kolektahag SSS o PhilHealth di pag yun nimo i-remit ang tanan. Buhi pa ka ini kamatay nimo. Nindot kay kag posisyon, pirmi gyud kang kapitan, konsehal sa barangay, di jud ka mapilde, pero daghan kay kag gitikasan. Buhi pa ka ikamatay nimo. Uy, nubag mo diha. Kusog kay kang manaot sa imong isig katahol. Sige jud kag post diha sa Facebook, sa YouTube, haron lang gyud pagdaot ana mga taong wala ba ang uban ang hilabot nimo. Ikaw ra gyud nagsige diha panintal og sige kalagot. Buhi pa ka kay kamatay nimo. Sige kag palit og slot, hapit na lang yun kada semana mo palit kag slot, purti na yung lipayas pare tungod sa kadako na sa slot nga imong gipalit. Buhi pa ka kay kamatay nimo. Sige kag baligya ang slot, imo ginang gitigom ang slot nya imong gipatukod og kumbinto og uban pa diha. Buhi pa ka kay kamatay nimo. Sige kag tabang anang mga kabos, hatag anang mga hinabang anang naa mga masakiton, imo pa ganing patukurag balay ang mga way balay. Buhi pa ka kay ikamatay nimo. Hapit na kaway bugas kay imo yung unahon pagtabang ang imong mga silingan, hangtod wa na lang nimo mapa-eskwela gani ang imong mga anak kay sige mugtabang anang mga silingan ninyo diha. Buhi pa ka kay ikamatay nimo. Na kani mga pangutanaha ba mao ni nindot. So si Maria Magdalena naaaning maong kasing-kasing, nagpangita sa Ginoo, wa magpangita sa iyang kinabuhi, wa siya mahadlok nga muduol ngadto sa mga gwardiya nga maoy ni palit ani patay ni Hesus. Iyang giduol, hain man niyo gitaguan, hain man niyo gitaguan ang Ginoo, bahala nagmamatay siya. Matud pas unang pagbasa, galakaw-lakaw kog tungang gabi hangtod kaadlawon, nangita ko sa akong gihigugma, wa mahadlok unsay mahitabo nako karon nga gabi na ra ba kayo, basta makit-an lang nako ang akong gihigugma. Pasabot mo risgo bata sa atong kinabuhi aron masangyaw nato si Kristo. Mao nay ganahan kay ko anirong namalit na tog slots kay ni risgo kini silang kinabuhi, no? Ang uban ani igpapalit og tambal, ang uban igpapalit og bag-ong sapatos, bag-ong sinina, ang uban ani i-repair tinges balay, ilang ihatag dinhi. Risgo kayo. Muna nga update na sa atong SBF dag as of yesterday niabot ng atong halin og 35,165 ka slots. Pakpak. Pagkanindota, sige yung increase ang atong 4-slot challenge hangtod ni sa August 6 sa akong ikaupat nga tuig sa pagka Paris Priest ninyo dinhi na nasagtay na dawat nga 723 ka 4-slot challenge. So pakpak hapit na moabot og 1,000. Akong pangandoy moabot lang ni 1,000 pero musobra the better. Mao man ay minimum na akong pangandoy. Napay 40,835. Gahapon ning bisita ko diha sa atong building kay na madaan na magsakon hangtod ngadto sa second floor, bisag third floor madadaan naman. Nagsugod-sugod na mi dito og himo og mga aktual nga kuang-kuan aning sana mga aktual ba nga pag-locate sa pag-implement sa atong
floor plans o mga designs. Ang architectural, i-contact pa nato ang interior designs, mo-contact pa ta, sulayan nato contact si Monsignor Ting Angkahas. Ako mo itong ikuan, gi-promise din nga hangyoon nato siya nga siya mohimo og interior design sa atong kumbento. Aron mura gina siya kumbento kay Monsignor Ting expert man kayo ana, no? Iampo nato nga maayo unta ang iyasang kahimtang karon atong matabangan ta niya dinhi. Nag-anam na siya og nindot ang feeling ba nga nanata dihay kumbento. Ay human ana panood niya mo didto aron igabot nato ngadto sa babaw malusno dayon. Uy, di malusno ay ligon kay pagkahimo. May kay pagkahimo atong kumbento. So, kini nag-agad ni sa atong mga slots. Pero mutugan lang sa kuninyo, nanay updated nga billing. Bayron nun ba? Bayron nun. Pamalit lang yun mong slots. Kabayad lang lagi ta. Di ta mag-ool. Basta sige lang tagpalit og slots. Dili ni tungod kay gusto lang kitang mutukod o kumbento. Usa ni kapag sangyaw nga si Kristo nabanhaw. Kay guwap ang mabanhaw si Kristo, dili unta mo sabwag sa tibuok kalibutan ang pagtulunan nga mao ang simbahang Katoliko, ang murag gitawag na tog agents, og pinaagi nining atong mga parokya, dioceses, archdioceses, dinhi gipalambo ang pagsangyaw sa pagkabanhaw. Tungod kay naay pagkabanhaw, naay kalambuan sa tong kinabuhi, naay conversions, naay renewal, o kining ato mga facilities nga gipanghimo, kining simbahan, kumbento, kanang atong FLA office, apila ng atong parkingan, kining ato dinhi mga gipanghimo, maghatag ni natog mga pagpamatuod nga bunga ni sa pagkabanhaw ni Kristo, nga ang Kristong gipatay sa mga kaaway niya nagpabiling buhi o nagtrabaho hangtod karon, hangtod sa katapusas kalibutan. Nya kita sang tanan nga ning abag ani og nisangyaw sa Mang Maria Magdalena og sa mga apostoles, mabanhaw sadta, di sadta mamatay. Sa may pasabot, permanente tang malipayon og di mahadlok sa kamatayon. Dige, last nga lingi. Ing na palit og slot, banhaw gyud ka. Dige, ing na palit og slot, di ba? Banhaw gyud ka. Oh, gatoo mog tiaw-tiaw na testing di ba makaingon gyud ka, tinuod gyud di ay pader. Banhaw gyud ko kay sa una dali kay ko masuko. Karon din-a gyud ko masuko. Sa una sige ko kalagot ang akong bana sa iyang sugal, karon kami nang duha mo adtos tarian. Kay siya'y manugal, ako'y tighipos sa bihag. Joke. dili sa ring nana, di na mo na pang Ginoong imo. Ing na, nga di na kumasuko, o mo adto siya sa tarian. Dili kay mukuyog ka, wala ka nabanhaw na. Sa una, sige ko kasukuan ning manglibak nako. Karon, ako na lang silang katawan o higugmaon. Banhaw kay. Sa una, dagan kog politika dinhis barangay, away may kanunay. Karon, dagan may politika, wa na may away. Kinuyugay na lang noon may. Banhaw ay. Nindota no? Ang mga politicians ba karon ba? Magkuyog na, nya, magsige nag-smile, nya inighumag kumpanya, kuha dayog mga lampas, manglimpyo des kalsada, kuyog ang tanang kandidatos kapitan o sa mga barangay, manglimpyo anang kanal, mukuyog pati kong panglimpyo. Dini ba tanan limpyo na mga balay diha nga way mga CR, atong himuag CR, kita kuyog ang mga kapitan mo tigkaot dito sa kanang kuan, kanang para himuunog septic tank. Puli-pulis lang kaut. Ang pinakalawom og makuha nga kaut, mautoy mo daog. Tagsa ba? Tagsa. Daghang kay diri way mga CR.
Dili sa ato nga pobre in taon kayo na uban gasir og siya. Daghan-daghan naman kitag napahimuan. Wa pa gani ta ma-elected. Di na kinahanglang i-elect pa kuyog ta na to. Naidaghan din mga way bongbong. Siging suwat diri ay palit kog plywood pa der. Paliti kog plywood. Nya palitag plywood. Wa man sad may sawog pa der. Pagkapinisag busaog na. Palitag busaog. May sa gamayng simento pa der. Kay iputing na mo sa gipahimo naman ang kog balay. Naidaghan din. Sigig suwat. Ala magkuyog nga to tanang kandidato. Kana banhaw kita diha. No? Kaysa magsigig away, sigig dinautay, sigig hisgot anang mga apan, murara bagyo kinsay way apan nga pulos man ta mga apan-apan. Nobody is perfect, but nobody is perfectly evil. Timan ha? Nobody is perfect, but no one is perfectly evil. We are always the image and likeness of God. Ang atong tan-awon, ang goodness, ang nabanhaw ug ang mabanhaw pa nga Kristo diha sa atong isig katao ay pagsigsaway anang buling nila kay otro sa nang naong nimo bulingon, ay pagsigsaway anang ilang mga bati kay basig mas daghan pang bati nga naa nimo, mas may pag magkuyog na lang tang mga bati kay makita pa ang atong nindot, mas may pag magtinabangay na lang tang mga buangon kay basin pag mahimo tang mga buutan. Di ba? Mao nay pagkabanhaw, mao nay presensya sa Ginoong nabanhaw. Nindog na ta mga banhawonon.